Good morning! Siargao, maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga mga kasyargao. Ani ang nasabta sa laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para na paghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay nato nga masayran dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Good morning usab sa atong mga frontliners o mga healthcare workers nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Magandang umaga po. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang Dapasan, Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro o Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan mga kasyargao. Good morning usab sa atong mga silingan nga mga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug Dinagat Islands ug mga kasikbit na mga probinsya nga maabot ning atong live stream karon. Good morning po kaninyong tanan. Maayong buntag mga kasyargao. Good morning usab sa atong mga viewers, mga commenters karon. Salamat po. Good morning kuya, God bless po. Gikan na kan Des Lisay si ako. Salamat ma'am Des. Good morning kanimo din og welcome back. Good morning Kuya G, watching from Consolacion. Keep safe, Siargao non. Gikan na kan Sir Espino Mike. Good morning usab ka nga Uncle Joy Mao. Salamat, good morning. Good morning gikan na kang Ma'am Marisa Saga. Maradyo na buntag Kuya G. Happy Earth Day sa tanan og sada sa pandemic Earth isab. Salamat po. Good morning gikan na kang Sir Romel si Tay Nonoy. Salamat po, good morning. Magandang umaga po kaninyong tanan mga kasyargao. Dili ta maglangan atong pagasayron karon mga kasyargao ang kaimtang sa atong panahon pinaagi na ni Shelly Ignacio sa DOST Pag-asa. Good morning kanimo din na Shelly og sa tanang mga taga DOST Pag-asa diha. Salamat, good morning kanimo din na Shelly. Happy viewing og ano ang report ni Shelly Ignacio. Magandang umaga. Para nga po dito sa latest update tungkol po sa binabantayan po nating bagyo na si Bising, na isa pong typhoon. As of 4 a.m. po, huli po natin na mataan ang sentro o yung eye po ng bagyo sa layong 350 km. Silangan po yan ng Calayan, Cagayan. At yung kanya pong lakas, yung maximum sustained wind niya po ay umaabot ng 150 km per hour. Malapit po yun sa sentro. At ang pagbugso naman ay umaabot ng 185 km per hour. So, bahagya pong humina siya kumpara po kagabi. Yung movement niya pa rin ay nasa northward pa rin po or pahilaga sa bilis na 10 km per hour. Meron pa rin po tayo nakataas na signal number 1, tropical cyclone wind signal number 1 dito po sa mga isla sa may extreme northern Luzon. Ito pong Batanes, gayon din po itong eastern portion ng Cagayan, kasama na po ang Babuyan Islands. Eastern portion rin po ng Isabela, pero yung sa Isabela po ay nabawasan po yung mga municipalities na meron po tayong signal number 1. So habang papalayo po yung ating bagyo, asahan po natin na unti-unti mababawasan po yung ating signal at yung inaasahan lang po nating signal ngayon ay signal number 1 lamang po. So ito po yung ating forecast track ng ating bagyo. Asahan po natin na magno-northward po siya and then mag-east po siya. So pa-recurve na po siya o papalayo dito po sa ating bansa. So, yung track and intensity po niya, si Bagyong Bising po ay generally ngayon po ay pa-northward po siya or pa-north-northeastward ngayong araw habang papalayo po yan sa ating bansa sa landmass po ng Luzon. And then, ito po'y mag-east-northeastward. Tomorrow po yan, April 23, and then mag-eastward po on Saturday, April 24. Lalabas po siya ng Philippine Area of Responsibility by Saturday evening or Sunday early morning. So either April 24 or 25 po yung ating exit ng PAR. Si Bising po, dahan-dahan po yung hina hanggang
sa ating forecast period po. So, mag-downgraded po iyan to severe tropical storm by tomorrow po, and then tropical storm category by Saturday, and then magta-transition po siya into extra tropical cyclone, pero nasa labas naman po siya ng PAR by Monday, April 26. Sa may Visayas at Mindanao, ang magiging taya naman po ng ating panahon ay magiging partly cloudy, and then minsan po magiging cloudy sky. Maaari po tayo magkaroon ng mga panandalian ng mga pag-ulan at pagkilat at pagkulog dahil nga po sa mga localized thunderstorm. Saglit lamang po iyan. So, magiging mainit at maalisangang panahon po tayo. May pagkakataon po na may biglang boost po ng ulan. Pero isolated cases. Ang agwat po ng temperatura sa may Visayas, dito po sa may Iloilo at Tacloban, ay nasa pagitan po ng 25 to 32 degrees Celsius. Sa may Cebu, 26 to 32 degrees Celsius. Sa may Mindanao naman po, asahan po natin sa may Cagayan de Oro nasa pagitan ng 24 to 33 degrees Celsius. Sa may Zamboanga nasa pagitan man po ng 23 to 34 degrees Celsius. Sa may Davao naman, ang agwat po ng temperatura na ating inaasahan ay nasa pagitan ng 24 to 34 degrees Celsius. At yan po ang ating latest update tungkol po sa ating panahon. Mamaya po ulit ay magpapalabas po tayo ng update o severe weather bulletin tungkol po sa ating bagyong si Bising. Mamaya po yung 11 a.m. At patuloy pa rin po nating sundan or ito po yung ating mga social media account na maaari po natin pagkuhanan ng mga latest update tungkol po sa ating panahon. At yan po ang latest update mula po dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Shelly Ignacio po nag-uulat. Mao na mga kasyargaw, ang latest updates nato sa kahimtang sa panahon. Nihinay na gayod ang bagyong Bising mga kasyargaw o posible na kining magawas sa atong Philippine Area of Responsibility mga kasyargaw. Ana lamang kini sa Northern Luzon mga kasyargaw, nag-stay mga kasyargaw. Good morning po, maayong buntag. Good morning Kuya G from Sabang 3. Gikan na ka Ma'am Ann Flores. Good morning sa lahat watching from Kuwait. Pag-greet po Kuya sa akong mga mahal sa buhay, especially sa akong mga anak relative. Ako palangga nga papa o gigsuon sa Barangay Kawilan. Always take care sa inyong lahat dyan. Gikan na ka Ma'am Des Desai si ako. Salamat po. Good morning po Kuya G, stay safe and God bless po. Gikan na ka Ma'am Eileen Alcomendras. Good morning Kuya G, good morning Siargao watching from Qatar. Gikan na ka Ma'am Samantha Gracela Argota. Welcome back Ma'am. Salamat, good morning sa imong pagpaminaw dinaog pagdasal. Maraming nabuntag Kuya G, gikan na ka Charito Himaw. Salamat po, good morning. Good morning Kuya G, good morning Siargao. Keep safe everyone. Gikan na kang Yuel Nogalisan. Cha, good morning usab kanimo din na Cha. Good morning sa mga taga San Isidro, sa mga taga Del Pilar. Good morning po. Good morning Kuya G. Good morning kan Oishi Diana sa San Ramon, General Luna. Gikan na ka Ma'am Maripe Antepasado. Kuya G, morning pabati ko lang Nanay Doring ko dyan sa Sayak del Carmen. Thanks Kuya. Gikan na ka Sir Willie Pobe. Good morning sa ako BF Narben Paderan. Nga naa karon sa Valencia, always take care sa work pagka frontliner. Ang Pink Permi, love you, gikan na ka Ma'am Des, salamat. Good morning kan Jed og Jana og Ruben J sa Garcia, gikan na ka Ma'am Jenny Liza Bertudazo S. Cobia. Salamat po, good morning. Dili ta maglangan. Ang pinakaunang bahin sa mga balita karon din na sa tong programa, Clean Up Drive gihimo dito na sa Dapa. Kagahapong adlaw mga kasyargaw, April 21, 2021, alas 9 sa buntag, ang personahe sa Dapa Municipal Police Station sa pagpangulo ni Police Captain Arnold Nacor, ang officer in charge sa maong istasyon sa kapulisan, uban sa mga KK members, kamadam members, o mga taga-barangay Osmeña officials, barangay youth organization, o mga community volunteers, may pahigayon sa cleanup drive activity dito na sa kadalanan sa barangay Osmeña, sakop ning atong munisipalidad sa Dapa, nga nagtumong sa pagpakuyanap sa environmental awareness
for clean and safer place nga puy-an. Kini nga aktibidad usab mga kasyargaw aron na mapakusog pa ang relasyon sa kapulisan ngadto na sa komunidad, ilabi na sa mga kabatan-unan. Good morning, pag-greet ko sa akong mga buutan nga mga silingan na diyarin nagsilhig sa dayan. Si JJ Asturias, Michelle Tasil, Liza Nautan Switzer, Pearl E. Tokib, good health Kuya G, and have a blessed Huwebes. Og sa ako bana nato sa facility watching from Purok Uno Hillside, Hayang Gabon. Stay safe, gikan na kang Ma'am Laila Idera. Salamat ma'am, good morning. Good morning Kuya G, God bless po, gikan na kang Renyel Tabige. Salamat po, good morning. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, brown out mahitabo sa Barangay Hubang og Kambas Ak karong Sabado. Gipahibalo karon sa Siargao Electric Cooperative Incorporated kung Siarelco nga adunay gikatakdang pagkapalong sa sugang dagitab karong Abril 24, 2021 o adlaw nga Sabado alas 8 sa buntag hangtod na sa 1 sa hapon. Ang apektado nga lugar mao ang Barangay Hubang o Barangay Kambas Ak sakop ning atong munisipalidad sa Dapa. Ang rason sa maong pagkapalong sa sugang dagitab ang pagpuli sa gabog nga poste nga og pagbal-is sa poste nga naapektaran sa taghimo nga covered court sa Barangay Hubang mga kasyargaw. Alang na sa inyo nga mga dugang pang mga kasayuran, pwede ninyong bisitahan ang Siarelco official na account mga kasyargaw. Mao na ang latest updates mga kasyargaw dito na sa Barangay Kambas Ak ug Barangay Hubang. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Zumba kontra pandemya, padayon ang arangkada. Padayon ang arangkada mga kasyargaw sa Zumba kontra pandemya mga kasyargaw kagahapong adlaw dito na sa open grounds mga kasyargaw sa atong munisipalidad sa Dapa o dito na sa Teatro ng Dapa, Sunrise Boulevard mga kasyargaw. Ipanguluhan sa ang maong Zumba sa Land Transportation Office mga kasyargaw. Og padayon kini nga ipahigayon sa maong munisipalidad og padayon ang maong exercise para na sa kaayuhan sa atong mga katawhan ilabi na sa pakigbatok sa COVID-19 mga kasyargaw. Gidani ang tanang ahensya, gidani ang tanang katawhan nga mo apil sa maong Zumba kontra pandemyas dinhi na sa Dapa. Good morning Kuya G, good morning kan Ella Noguera Espinol diyan na sa San Ramon, General Luna. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw sa atong mga balita karon, Earth Day sa Ulugon karong adlaw. Atol karon sa pagsaulog sa Earth Day mga kasyargaw. Gihanyag karon mga kasyargaw ni Mr. Johnny G. Pagapong, ang Chief of Conservation and Development Unit o sa Protected Area Management Office C+, ilalom sa Department of Environment and Natural Resources ang mga current nga mga programa o mga activities sa maong ahensya ilabi na sa pagprotektar karon sa atong kinaiyahan o mga mandato kanila sa gobyerno mahitungod na niini. Naisgutan usab ang mga plano sa DNR mahitungod na unsaon pagprotektar o unsaon pagkonserbar sa atong kalibutan. Pinaagi na sa simple lamang nga mga paagi ang pamahayag atol sa atong eksklusibong pakighinabi kan Sir Johnny Pagapong sa DNR o sa PAMO C+. Good morning, mayong buntag sa atong tanan. I am Forester Johnny Pagapong, the Chief of Conservation and Development Unit of Protected Area Management Office of Siargao Island, Protected Landscape and Seascape. Usa sa mga mandate sa maong ahensya, mao ang pagprotekta, protection, conservation, and management of our natural resources through wise utilization for sustainable development. As of this present, sa pagkakaron, adunay gipahigayon or giimplementar ang mga ahensya
ang kining gitawag nato nga 10-point agenda. 10-point agenda nga naglangkob kini sa Clean Air Act, sa Clean Air, Clean Water, Solid Waste Management, Geohazard, Water Assessment and Responsible Mining. Then, naapo din na ang National Greening Program or the Forest and Watershed Management, ang Enhanced Biodiversity Conservation. Then, nausab ang scaling up of coastal and marine resources, land administration and management. Sa PAMUSI Plus, usa sa mga agenda, usa sa mga 10-point agenda nga gi-implement ang kining gitawag nato nga National Greening Program. Kung diin, ang kining nga programa ato kining gi-implement nato pang 2011 up to present. Ang mga aktibidades naglangkob na sa mga pagpananom nato sa nagkalain-laing klase sa mga kahoy. Then, considering nga ang Siargao is a protected area, gi-employ namo ang pagpananom sa kanang gitawag nato nga mga indigenous species or kanang mga species nga naara nato makita sa Siargao or dinhi sa Pilipinas. Ang atong pagpananom, wala lamang nahigayon dito sa kabukiran, kung dili apil usab sa atong mga kabakawan, kanang gitawag nato nga mga mangrove planting, ug apil usab sa kanang gitawag nato nga mga beach forest area nga kun diin dako usab kana siya nga ecosystem nga gikatabang diha sa pagprotektar sa ato kinaiyahan. Sa pagkakaron, ang atong pagpananom aduna nay mukabat nga 8,000 hectares, no? Na-comprise ni siya sa akong giingon ganina nga sa upland, sa mangrove ug sa kining beach forest. Then usa sa agenda usab nga among gina-implement sa pagkakaron kining sa coastal and marine resources, kung diin ang protection pinaagi sa patrolling gi-intensify, kauban in collaboration sa uban nga mga law enforcement agencies. Adunay gina-maintain nato karon nga na-establish nga marine protected area sa kada munisipyo. Kung diin gidumala kini sa mga people's organizations o mga local government units. Ang tumong niini aron sa ingon nga mapadaghan pud nato, no? Dili nato maingon nga maharvest gid dayon ang atong mga resources or malikayan nato kanang gitawag nato nga overfishing. Then at the same time, usa sa tumong sa pag-establish sa mga marine protected area nga malikayan or ma-restore ang kaanindot sa mga ecosystems nga naa dinha, labi na ang mga coral reef ecosystems. Malikayan ang illegal nga mga activities nga mohinungdan nga nakaguba sa atong mga kapagangan o mga coral reef, kundiin ang atong mga isda na naninguha sa ilang mga pagkaon, nahimo nilang tulganan o nahimo sab nilang puy-anan. At the same time, nahimo pod siyang barrier. Ang coral reef nahimong barrier panahon sa mga kalamidad, sama sa tsunami, kanang gitawag nato nga storm surge o kanang mga sulog, mga high current, no? Or kusog nga mga current sa dagat. Then sa atong pagsilibrar sa Earth Day, makaingon ko nga very related kayo ang mga activity in terms sa atong Earth Day, considering ang pinaka mission and vision po sa DNR is conservation sa natural resources, sustainable development po ana siya. Pero wala lang ta magtutok sa iya pagka sustainable development kundi inclusive growth sab ang paglambo usab sa komunidad nga naa diha nagpuyo sa mao nga area. So siguro sa kada Earth Day nga mahitabo or nga gina-celebrate nato ang atong opisina sa PAMUSI Plus,
adunay mga highlight activities other than sa mga IEC. Nami mga actual activities nga ginahimo sama sa tree planting. So wala na mo gilimit dito sa bukid ang among tree planting, hangtod usab diha sa mangrove. Then other activities po magkandak sab kami og mga coastal clean up, no? Kaya ang atong coverage sa atong protection is from ridge to reef. Samtang mga kasyargaw na mahayag usab sa mga plano mga kasyargaw og mga programa si Mr. Felix Berto Tanduyan, ang Provincial Fisheries Officer sa BIFAR Region 13 Surigao del Norte, isip pagpaybalo sa atong katawhan nga ang atong mga ahensya nga gitahasan sa pagmanage sa atong kinaiyahan adunay mga gipanghimo aron na mas mapalambo og mapaayo pa ang atong kinaiyahan og mga kadagatan. Atong paminawon ang eksklusibong pakikinabi kan Sir Felix Berto Tanduyan. Okay, usa ka mayong buntag alang kanatong tanan mga suking tig pananaw ug tig paminaw niining istasyon sa Siargao TV. Mayong buntag ka Peace Forever. Ako si Felix Berto Tanduyan, usa ka Provincial Fisheries Officer sa buhatan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources dinhi sa Caraga Region. So usa sa among mga mandate nga gihimo sa among agency or mga tahas mao ang pagprotekta o pagmanage sa atong kinaiyahan. Ang usa kay example sa pagprotekta mao ang pagsugpo sa mga ginadili nga mapagpanagat dinhi sa atong probinsya sa Surigao del Norte. Pinaniana ang Caraga Region tungod kay national government. So gilangkuban na namo ang region sa Caraga. Then ang usa sa mga target karon isip usa ka priority nga among buhaton para mapalambo nato ang or mapatuman nato ang fisheries laws. Dunay gi-create ang BIFAR karon gitawag og Fishery Law Enforcement Group. So kana siya nga mga grupo sa among division, mo kana ang grupo nga gitahasan sa pagsugpo sa mga illegal fishing. Dili lang sa atong katong mga municipal illegal fishers, lakip na niini ang kadtong mga commercial illegal fishers. So pinagi na atong mapalambo ang stock sa atong kadagatan nga maoy usa sa among mandate ang pag-increase sa food security. Ikaduha ang pag-manage. Just like sa DENR, in collaboration sa DENR ug sa RIR, doon naghihapoy among mga laka nga gihimo sa pag-manage sa atong kinaiyahan sama sa doon na kitay regular nga underwater monitoring assessment sa atong mga establish nga marine fish sanctuary dinhi sulod sa Siargao ug sa lakip na ang tibuok probinsya sa Surigao del Norte. So pinagi niya na atong mamonitor kung unsa nay kahimtang sa atong ilalom sa atong kadagatan, kung doon na pa ba sulod, kung nangaguba na ba tungod sa atong mga igsuon nga hantod karon nagpadayon gihapon sa ilang mga illegal nga pamaagi sa pagpanagat. Karon nga mga programs sa activities namo, among current program, doon na kami gipadayon gihapon ang pagpanghatag sa mga fiberglass boat. Then naghatag sab kami sa mga ubos nga mga gagmay mangingisda nato sa mga pukot. Then hatag sab ang BIFAR karon og mga hook and line, multi-species hook and line. Then doon na say among gihimo nga doon na say among gipanghatag nga mga kining similya sa atong mangrove para itanom nato sa atong kabaghawan isip pag-collaborate sa activity sub sa DENR. Din doon na siya among mga coastal clean up nga pagahimuon.
Ilabi na ni ining umaabot nga farmers and fisher folk bulan sa Mayo. Then doon na sa imong mga series of activities nga pagahimuon para mapalambo nato sulod sa usa ka bulan kung unsay mga angayan natong buhaton sa sunod nga mga katuigan para sa kalambuan sa atong mangingisda o sa kalambuan sa atong dagat para magpabilin ang abunda nga sulod sa atong kadagatan. Dugang pa sa atong interview mga kasyargaw, usab kang Mr. Julius Gerhen mga kasyargaw, ang Senior Manager for Program Implementation sa Rare Philippine Siargao, nga kini nga programa nga ilang gibuhat karon aron na sa pagpakusog usab o pag-improve sa management sa atong kadagatan dinhi na sa atong isla sa Siargao. Lakip ang behavior change o social cohesiveness nga gihandom aron na pagkat-on o aron na sa pagkat-on sa atong mga fisher folks. Ang kompletong detalye sa pakikinabi nato kang Sir Julius Gerhen. Maradyo na buntag sa Idyohorot. Again, thank you for the opportunity na gihatag sa amo, labi na sa atong mga lumon sa Siargao TV, sa management o sa personnel. Dako among pagpasalamat na gihatagan kami og higayon na makashare sa atong programa. So ang atong programa amo kining ginatawag nga Fish Forever. So kini gi-implementar sa NGO kung asa ko nabilong kaning Rare Philippines. Inubanan sa atong mga partner agencies and organizations. So kauiban nato ang Department of Environment and Natural Resources, specifically ang Protected Area Management Office sa CPLAS. Then we also have ang partner nato sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Caraga Region, specifically po ang Provincial Fishery Office sa Surigao del Norte. Of course, ato pong makusog na aktibo na partner ang atong panggamahanang lokal sa provincial government sa Surigao del Norte. Kauban po nato ang SSCT, other local NGOs, and mga people's organizations and community members dito sa Siyam Kabok nga munisipyo sa Siargao and Bocas Grande Islands. So ang Fish Forever nagsugod kini dito sa katutuig 2019. Jawi ini 7 kabok nga mga components. Amo kini ang mga areas kung hain nagka-collaborate ang kani mga different agencies and organizations para mapakusog o mapa-improve nato ang pag-manage sa atong kadagatan o mapakusog po nato ang atong ginatawag nga social cohesiveness o ang behavior change na atong ginahandom para cut-on ang mga fisher folks, labi na ang mga fisher folks sa saktong pagdumala sa atong mga kadagatan o sa atong mga resources na makita dinha. So ang kaning components, apil ani ang ginatawag nato na policy and governance. So we assist atong mga LGUs together with our partners in terms of strengthening or developing their policies. So mga local ordinances, nanapod ang kanang mga resolution sa PAMB. So we're assisting them, providing inputs para ma-improve ang governance, overall governance sa atong coastal environment. And also, dili lang po limited sa coastal environment, but we also look into kanang climate change resiliency sad. And other inputs po as to ecotourism management, apil na po gamay ang sa watershed management and also sa solid waste na murag isa pod sa pinakadakong issue karon na ginaatubang sa atong isla sa Siargao sa Bocas Grande. Another component is also kanang ginaingon nato na community engagement. Of course, majority kinahanglan yun ang strong na buy-in not only sa atong mga lideres sa atong mga tagsa-tagsa ka munisipyo, but also ang strong na participation and involvement sa atong mga local communities. And of course, ang ginatawag nato na behavior adoption. So mo-adapt sila sa katong mga required na mga behavior na ginapangayo sa ila. Simple lang na mga behaviors such as
pagparehistro o pagkuha og lisensya sa ilang panagat, pag-report sa ilang mga kuha nga isda, then pagtambong o appeal sa mga kalihukan kabahin sa pagdumala sa kadagatan, og ang of course pagrespeto sa atong mga balaod kabahin sa atong mga marine protected areas na makita sa atong protected area. Na-mention man gaina ni Sir Johnny na part po sa ilang targets is also ang kanang pag-strengthen sa atong mga MPA. So ang RARE through the Fish Forever program ga-complement ana na para dili pod yun ma-violate ang mga policies na involving atong mga MPAs. Of course, we also provide support in strengthening or making kaning atong ginatawag na mga management bodies effective. So nadra atong mga bantay dagat together with BFAR, na-mention ni Sir Loloy kanina na joy mga trainings na ilang ginakandak deputizing mga fish wardens, and also strengthening and pag-organize sa atong mga MFARMCs or mga Fisheries and Aquatic Resource Management Council. So amo na silang suportahan ana through capacity building activities. Then aside from that, we also organize pod kani mga technical working groups of each LGUs para makatutok sa ato mga issues and concerns with regards to coastal and fisheries resource management. Tapos another component medyo sumpay ni silang duha is kaning ginatawag nato na manage access. So muning pag-formulate og mga strategies to regulate access sa atong kadagatan, ma-minimize nato ang ginatawag na IUU or kanang illegal, unreported, unregulated na fishing. Na-mention po na ni Sir Loloy kaganiha. Then along with that is also katong providing support in establishing and strengthening sa atong ginatawag nga network of MPAs or Marine Protected Area Network. So as the moment jaunay murag close to 20 nga marine protected areas scattered around the island. Jaon pa mga plans moving forward to expand and to establish mga bag-o na mga sanctuaries. Then last but not the least, we have innovative finance. So apil ani ang ginatawag nga financial and market inclusion. So isa sa objectives ani is of course ang pag-strengthen sa financial resiliency sa ato mga community members, labi na kung na mga stress and shocks, labi na kung na mga climate change events. So ginapakusgan ang ilang capacity to be ready financially and resilient financially. So naay mga savings clubs na atong gi-organize together with the LGU. So at the moment diyan ay close to 40 ka groups. So dako na pod ilang na-save, na pod sila natabangan ng mga ka-members through their social funds. Kanatanan ng mga components, it's been being implemented in close coordination and close collaboration with atong partners coming from the DNR, BFAR, PLGU, and SSCT. So again, next month we'll be celebrating our Ocean Month along with the Farmers and Fisher Folks Month. So we expect the hamok ang aton mga activities na naka-line up. Mako na mga kasyargaw, ang mga pamahayag karon atol mga kasyargaw sa pagsaulog karon sa Earth Day. Mga kasyargaw, ang pagprotektar o pag-ila sa atong Mother Earth mga kasyargaw nga giingon pa, naghatag ka nato og kinabuhi, naghatag ka nato og pagkaon, o naghatag ka nato og kakusog dina na sa paglakaw nato sa kalibutan mga kasyarga. Adunay mga aktibidad ang DNR, BFAR og ang Rare Philippines may tungod na karong adlaw. Atong atangan mga kasyarga ang mga nagkalain-lain na mga aktibidad niini karong adlaw mga kasyargao para na makonserbar ang atong kinaiyahan mga kasyargao. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan mga kasyargao. Samtang mga kasyargao unya sa paghuman sa atong live stream karon sa atong mga balita mga kasyargao, adunay ipagawas namo nga video para na sa matag Siargao noon nga naghatag sa ilang commitment aron na sa
konserbar sa kinaihan ato nang ipagawas unya mga kasyargaw ang ilang mga commitment sa simple lang na paagi aron na makatabang sa pagkonserbar mga kasyargaw ilabi na sa atong kalibutan mga kasyargaw. Good morning po, mayong buntag. Magandang umaga. Good morning Kuya G. Good morning kan Ella Noguera Espinol diyan na sa San Ramon, General Luna. Good morning Kuya G. Kamusta na Kuya G? Kay Henry Alaba sa Bacol, Surigao City. God bless po. Gikan na kang Sir Valentino Alaba. Salamat po. O kang Mamarife Antepasado. Hi po Kuya G. I'm watching from Bahrain. Pa-shoutout ako sa akong family sa Barangay Union. God bless po Kuya G. Amping mo diatanan, taga Siargao. Salamat po, maayong buntag. Magandang umaga mga ka-Siargao. Samtang sa laing bahin sa mga balita din na sa tong programa. Patay nga tripulante sa midagsa nga barge sa Malimuno. Niabot na sa 4 ka buok. Padayon pang gipangita sa ginsakupan sa Philippine Coast Guard ang 9 sa 20 ka mga tripulante sa dagsa nga landing craft tank mga kasyarga o ang gitawag karon nga Cebu Great Ocean dito na sa Barangay Cantapoy, Malimuno, Surigao del Norte. Human nga una nang nakaplagan ang 4 ka mga patayng lawas sa kaubanan sa mga kasyargao sa 7 ka mga aduna nay 7 ka mga survivors o sumala pa mga kasyargao 4 na ang natala nga nangamatay tungod na sa maong ambak nila di na sa maong vessel mga kasyargao. Gipadayag ni PCG Surigao del Norte Commander Elaine Pangilinan na gidala na sa punerarya sa Surigao City ang mga namatay. Nailausab ang mga survivors kinsa gidala sa Malimuno Regional Health Unit nga sila Noli Labukay kinsa na rescue pasado alas 9 sa gabi sa dito na sa Barangay Kayawan, Malimuno. Roger Polo, RG Bacara og Georgie Villanueva kinsa nakaplagan dito na sa Barangay Balite, San Francisco mga kasyargao kagahapong adlaw sa kadlawon. Ana pa sila Felipe Kiben kinsa gitabangan sa nagpakabalang citizen mga kasyargao kagahapong adlaw usab mga kasyargao sa buntag. Si John Renzo Guanzon kinsa na nabangalan o natabangan dito na sa Malimuno pasado alas 6 kagahapong adlaw usab mga kasyargao ug usa nga wala pa na ila nga kinsa nakaplagan usab mga kasyargao kagahapong adlaw dito na sa Barangay Hubgan, San Francisco. Samtang sa mga casualty mao sila Norman Galon mga kasyargao nga nakita dito na sa Balite, San Francisco mga kasyargao. Sumala pa sa opisyal na nag-deploy na sila og land mobility vehicle nga maoy mo conduct og patrol operation sa baybayon sa Malimuno og San Francisco, Surigao del Norte aron na sa pagpangita pa sa nabiling 9 ka buok mga kasyargao nga mga tripulante nga wala pa nakita sa Philippine Coast Guard. Okay na latest updates dito na mga kasyargao sa midagsa nga barko o midagsa nga sakayang pandagat mga kasyargao dito na sa Cantapoy, Malimuno. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Dinagat Island ipahigayon sa 2021 Food Security Summit. May tambong ang provincial government pinaagi na sa Office of the Provincial Agriculturist sa Dinagat Island o Provincial Veterinary Office kauban ang buhatan sa Department of Agriculture sa gipahigayon nga Food Security Summit sa tema nga Food Day and Beyond Transforming Philippine Agriculture. Karong mga kasyargao o kagahapong adlaw pinaagi na sa video conferencing sa Agricultural Program Coordinating Office. Tumong niini nga mapanday pagtarong ang mga angayang buhaton aron masiguro nga dili magkulang sa pagkaon ilabi na karong panahon na nga adunay pandemya mga kasyargao. Gipila sa ilang nahisgutan dito na sa Dinagat Islands ang kabahin na sa pagtaas sa mga presyo sa pagkaon o guban pang panginahanglanon nga adunay kalambigitan sa pang-ekonomiya diin dako kini nga hagit sa nagkadaiyang sektor o posibleng makaapekto
sa productivity, profitability o supply stability sa maong isla. Nag-focus usab sila sa availability sa bugas o nga mga humay o mais, lakip na ang livestock sama sa baboyan o manokan. Dako kaayo nga tabang pang-agrikultura o sa mga panginabuhian ang maong programa ilabi na sa panginhanglanon sa katawhan. Good morning po, maayong buntag, mga kasyarga. Ilabi na kaninyong tanan na nagtanaw, nagsuporta din na sa itong programa. Daghang salamat, mga kasyarga, sa inyong mga suporta, mga kasyarga. Salamat po. Samtang sa laing bahin, ang COVID-19 updates nato sa Caraga Region. Ang Caraga Region karon, mga kasyargaw, adunay 42 na nga new confirmed cases, mga kasyargaw, o 9 niini ang nakarecover na, samtang 3 ang natala nga nangamatay, mga kasyargaw. Samtang sa kinatibuk-an, ana sa 9,429 ang total cases, mga kasyargaw, sa Caraga Region. 1,006 na ang anaa sa isolation, 8,083 ang nakarecover, samtang 340 na ang total sa mga nangamatay. Good morning sa atong mga viewers. Good morning, Kuya G, og sa mga Kasyargaw TV. Kuya, pa-shoutout ako sa ako maabtik na handler na si Dokot Busito, og ako sa bagtik na gapper nga si Marmar Ramos, og sa amo sad malaghong kun mosinggit kuyog kaayo si Bayong Porta na kusog musoksok sa ijabul sa og ilabi na kana Melendo na driver nila amo ni sila team ka Palabok, watching from Taganito, HPAL Nickel Corporation. God bless everyone. Gikan na kang Ma'am Annelyn Linagan Ugalo. Salamat. Good morning, happy viewing sa tanang labi na sa akong mga anak, Samantha and Ezekiel James. Salamat po. Gikan na ka Ma'am Che Gabutero. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout ako ila Jeg Sam og Lloyd. Salamat. Gikan na ka Ma'am Tiffany Borja. Good morning, Kuya G. Good morning, Sir Gao. Gikan na kan Sir Clark Consigna. Good morning, Sir, og sa tanang taga Socorro. Salamat po. Magandang umaga. Good morning, sab kang Ryan Kaytuna. Salamat. Shout out Normie Colin Balili. Gikan na kang Kuya Edgar. Salamat, Kuya Edgar. Good morning. Magandang umaga. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Salamat kaninyong tanan, mga kasyarga. Good morning, Sir G. Gikan na kan Sir Randy Artiaga Santisa. Salamat po. Good morning, Kuya G. Kuya G, pa-shout out tanan Cervantes na amping tanan o amping silang tanan. God bless. Gikan na ka Ma'am Cervantes Asaya Aida. Salamat po. Good morning. Good morning, Kuya G. Kapabati sa ako nga mga igsuon diya nasa Abad Santos. Amping mo diya palagi. Gikan na ka Ma'am Norma Manalo. Salamat po. Good morning, Kuya G. Good morning. Pa-shoutout ko sa mga taga Prince Fuel Station diya nasa Barangay Sayak. Good morning sa Kangkohoy, Bagakay, Santo Niño, Burgos, og diya na sa Doca Branches sa lungsod sa Dapa, og diri na sa lungsod sa Del Carmen. Sa may kilometro 1, poblasyon. Salamat, Kuya G. God bless. Gikan na kang Ma'am Marilu Pobe. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Ryan B. Kaytuna. Salamat po. Shout out para kay Norma Edradan. Gikan na kang Ma'am Marlene Buke. Salamat, Ma'am. Good morning kanimo din na. Salamat. Good morning, Kuya G. Paki-greet kay Rolin Salgado Escauso sa iyang birthday karon, o kay France Conversion nga naghikay na. Salamat, Ma'am Jundil Comillas. Salamat po. Good morning. Taga San Roque na sila, Kuya G. Salamat. Gikan na kang Sir John Ross Salvalosa. Good morning, Kuya G. Paki-greet sa ila ni Inoy Salvalosa, Zombie Salvalosa, RG Linaga, Henry Rod Orejas, Roberto Pahak Gonzales, Rodyard Orejas, Sano Porta, Oning Orejas, Badik Convicto, Oti Convicto, Banini Orejas, og labaw na sa nag-birthday karon na si Taeng Porta. Salamat, Kuya G. God bless po. Gikan na ka Sir John Ross Salvalosa. Salamat po. Good morning kaninyong tanan,
mga kasyargaw, ilabi na kaninyong tanan. Good morning Kuya Jim, shoutout sa akong pamilya sa Baybay, Nogaliza family, kika na Pearly Nogaliza Balaman. Salamat po, good morning, magandang umaga. Kamusta ka daw ate Ana mo? Kamusta daw si ate Ana mo? Salamat Kuya Edgar. Thank you po. Salamat. Good morning. Magandang umaga, mga kasyargaw. Salamat po. Okay na po kami din eh. Salamat po. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, natag na ba ka sa Facebook, mga kasyargaw, nga wala ka kaila kong kinsa? Ang DOJ, mga kasyargaw, nagpasidaan sa Facebook tagging karon. Nagpasidaan ang Department of Justice Office of Cybercrime sa publiko kalabot na sa nahitabong tagging karon sa mga Facebook users sa usa ka post nga adunay malisyoso nga mga video sa pamahayag sa DOJ. Gipahinumduman niini ang mga Facebook users nga ayaw gayod pinduta ang link niini tungod kay posible kining mo resulta sa otomatiko at random nga tagging sa maong post. Apan gikumpirma sa FB o Facebook nga ila nang giwagtang ang maong page nga naghatag link sa maong mga post o gihatagan na kini og saktong disposisyon. Matawag kini karon, mga kasyargaw, nga pagsupak sa Republic Act 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012, mga kasyargaw. Natag na ba ka, kasyargaw? Mao ka na ang mga reklamo karon sa katawhan, ilabi na sa mga netizen, mga kasyargaw, o gumagamit sa social media platform nga Facebook, mga kasyargaw. So malapas na DOJ, mga kasyargaw, ayaw gayod ninyo pinduta ang mga link kay automatiko kini nga mo send usab ng mga mentions, mga kasyargaw, o mga tags, mga kasyargaw. I-block lamang ninyo kadtong nag-mention kaninyo o i-block mismo ang maong page, mga kasyargaw, para na dili na kamo matag otro, mga kasyargaw. Mga latest updates dito na sa kauluhan karon. Good morning, kamusta daw? Kuya Edgar. Salamat po, good morning, magandang umaga. Happy week po sa tanan viewers nato karon. Unya, mga kasyargaw, na ay atong ipagawas nga commitment statement sa atong mga katawhan diri na sa Siargao, mga kasyargaw, para na sa simple nga talima o ang simple nga mga buhaton niini para na sa pagkonserbar o pagtabang sa atong kalibutan, mga kasyargaw. Samtang ang atong latest updates karon sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Ang atong nasod Pilipinas, mga kasyargaw, nakatala na og 962,307 nga total cases sa COVID-19. Nadungagan kini kagahapon adlaw og new cases nga 9,227. Samtang ang active cases karon ana sa 116,434. Ang mga naka-recover ana sa 829,608, samtang ang mga nangamatay ana sa 16,265. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout sa akong pamilya, si Mama Nenen og Ninong Lito Dagami. Salamat, Kuya G. Hika na kamang Fatima Dumagtoy Villar. Salamat po, good morning. Magandang umaga, ma'am. Salamat kaninyong tanan, mga kasyargaw. Good morning usab sa atong mga viewers. Salamat po sa inyong pagtutok dinhi na sa atong programa. Salamat, mga kasyargaw. Dinhi na naman ko kuto, mga kasyargaw, hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhi na sa atong programa Siargao TV News para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, og sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, og sa tibuok kalibutan. Kini inyo nagalagad sa live stream karon, Kuya Jim, ingon kaninyong tanan, mga kasyargaw, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisok kamo. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, maayong buntag ka natong tanan. God bless us all. #Siargao TV.